Mayong hapon mga binati o minahal kong matanunan. Welcome to my channel, welcome to Iko TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko Live diri sa Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom. October 5 deron niya kuan adlaw sa mga maestra or Teachers Day sa katong nagtudlo sa mga private school, katong sa mga public school o uban pang mga kanang institusyon nga adunay maestra. Happy Teachers Day diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, alang sa kasayuran sa tanan, ang lungsod sa Matalom kuana open na kini sa mga mo invest o mga business nga ganahan nga mo put up diri sa lungsod sa Matalom. Sa katong ganahan maghimo grocery, kanang ganahan maghimo og mga establishment nga mo kuan mo nga makakuan sa ilang mga business, nga maka-improve pod sa ilang business. Ganahan mo expand diri sa lungsod sa Matalom. Open na kini guys sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo, nga maghimog mga business center diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, welcome to my channel, welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Akong hangyo ninyo Matalom nun, ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio o mga kaupan. Ato gayong unsa may rason ato man lang ipadayon ang pagsuporta aron magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay? Welcome to my channel, welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko Live diri sa Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom. Okay? Balikon ko, sa katong ganahan mag-invest diri sa lungsod sa Matalom og mga businesses nga ganahan mo magtukod og mga negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Kanang example mga grocery o uban pang mga business nga ganahan mo diri sa lungsod sa Matalom. Open ni kani alang sa tanan. Isa tuas lang yung lugar basta ganahan mo maghimog mga businesses, mo put up diri sa among lungsod sa Matalom. Open na kini guys. Mo coordinate ang task mayor's office para mapahigayon kung unsay mga angay buhaton sa inyong business diri sa lungsod sa Matalom. Okay? Amo niyo itong buhaton guys. Magtinabang nga dyan kanunay para makabot na to ang kalambuan sa lungsod. Okay. Balikon ko, ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban aron magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Welcome to my channel, welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan